Guys, welcome sa aking channel, Efren Panis Vlog. First time mo pa ba sa aking channel? Huwag kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, at saka mag-subscribe. Subscribe yung channel, please. Okay mga guys, paano yumaman at maging instant millionaire? Ano niya itong siskutan nun guys? Unsaon nga mudato ka unya mahimo kang instant milyonaryo. Excited ka na ba guys kung unsaon paghimo na? Okay, nakoy tips ninyo nakoy tips ninyo mga guys. Una nga tips mga guys, kung saon pagpadato unya mahimo kang madato ka unya mahimo kang instant milyonaryo. Number 1 nga tips nga buhaton nimo. Number 1 is apil ka og mga raffle draws kanang minilyon ang premyo kanang abot og pila ka milyon para kung mabunutan ka sa raffle ticket, mga raffle draws. So, instant millionaire ka na, ba? Okay. Na kay mga raffle draws nga nahibawan, ayaw yun ka pakyas og ana to apil yun. Parang kadaog ka. Then ikaduha, ayaw pangasawa o pobre. Pangasawa ka ng dato yun. Yan dato, milyonarya na pangasawa. Harong mapil ka, milyonaryo po ka. Then ikatulo, taya ka o loto. Ayaw yun ka undang og taya og loto kung dili ka kadaog sa jackpot price. Kung makadaog ka sa jackpot price, sus, kinamilyonaryuhan na ka guys. Ikaupat, kung gusto kang makakwarta guys, kung gusto kang yung maman ka, dato ka, or instant millionaire ka, pangaruling karong Pasko. Pangaruling kada balay gyud kada balay tibuok Pilipinas.